kini di gabahida si Binaria. Kini James Puyod, ug umabot nga diakono, pero nawa mao ang ordinasyon niya sa pagka-diakono. Ato nga kahaan og pagtibaya dili gabahida. Si Binaria kini James Puyod and Ribs. Usay mga gibati nimo nga ordinan ka sa pagka-diakono. Unang-una gyud ang akong gibati sa pagkaron ana gyud ang dako nga kalipay. Nya diha sa dako nga kalipay, gikan diha ang pagka mapasalamaton gyud nako sa grasya sa Ginoo. Kay miabot kining mao nga takna nga gipaabot sukad pa kaniadto nga ipasulod nako sa seminaryo. Okay. So, alam nimo nindot kayo ang pamalandong ni Reverend Father Andrew Jen Barano nimo. So, prayer, no, unlimited patience, and why youthful, and obedience, o ay man ang discipline. Alang nimo pagdawat nimo sa mga mensahe. Nindot kayo nalipay kay ko nga gipahinumduman ako ni Father Andel niya atong ang gihimo nga refleksyon niya sa nya nalipay kay ko kutoon kay ang akong apelyido gyud no. Nya dili gyud nako malimtan ba kay apelyido gyud na yang gigamit sa acronym ang pagka mainampuon mo gina mo gyud punay usa ka nakapadasig nako nakapalahutay nako diya sa manghagit sa kinabuhi sa formasyon ang pag-ampo no. Hawid ko sa grasya sa Ginoo, hawid ko sa gahom sa Ginoo diya sa pag-ampo niya kanang pagka pasensyoso gud no. Daghan kayong mga higayon nga sulayon ang ato nga pasensya. Ano nga importante kayo ang pasensya. Kundi ang pagka patan-on kanunay ba bisan usahay kapoy no, pero ana gyud ang kadasig no, kaabdik kay mao gina ang pagpangalagad kinahanglan abdik ta, kinahanglan dasig ta. Dayon kining obedient no, importante gyud kay nang obedient. Mao gyud kanunay kay pahinumdom ni Archbishop ang obedient nga kay kung ang simbahan wala pa obedient no, dili pa sinugtanon ng mga pari, di pa tinumanon, so wala gyud kalinaw diya sa simbahan, dili makahiusa. Muna ga ako gyud batunan kanunay ang pagka masinugtanon. Then kining discipline, importante kay ang disiplina. Kay ang disiplina sa magbura kanata kanang pasagatas ta pagalingon, so dili gyud mahimong magbalampuson, dili gyud mahimong magbungahon. Una nga discipline importante kayo. So wala na kailan ni Reverendo kini James Puyod no, pwede na ito mapaila tiga-asa no, sa pangdalaga. Sa pangdalaga. Sa pangdalaga. And mura kinsa na imong kabahin nimo no nga nakapadasig nimo. Kuno bay pari nga nakapadasig nimo no sa pagsuod no, labi na sa tawag sa bukasyon sa pagkapari. Salamat kay no. Nagpuyo man gyud ko sa kumbento no, working man gyud ko so kadpa sa pag-graduate na ko grade 6 nagpuyo man gyud ko og kumbento no. Nga na kuan kay ko na kanang nadasig kay ko nga mosulod sa pagkapari sa kinabuhi nga pagkapari tungod kay nakasinati man gyud ko sa kinabuhi sa pari samtang diha pa ko sa kumbento. Muna nga misulay gyud ko sulod sa seminaryo. Unya ginahan gyud ko pag sa seminaryo muna nga mao gyud nakapadayon ko. Nya usa gyud sa nakapadasig nako nga mosulod ko sa seminaryo si Father Edgar Calama kay diha man ko niya nag-working no. Usa ba since sa pagsugod nimo sa Father Edgar may pag-working nimo siya may Cora Paroko. Siya atong higayon na dito siya sa Clarin. Gani nagsugod mi dito sa pag-abot gyud nako sa gango pa siya adto, pero pila ra ka adlaw hibalhin po siya sa Clarin. Una nga tulo ko ka tuig sa Clarin, and human sa Clarin nagtiwas man siya adto ni Monsignor Boy. Una nga hibalhin siya og pangabuan muna nga dito pod ni uban pud ko niya dito. Taud-taud mga almost 9 years pinag-uban muna nga ganahan po ko sa pagkasulod sa seminaryo tungod. Okay. So alang nimo no, kabahin gid nimo no, isip nakita man nimo sa kinabuhi sa kapari. Muna ang nakapadasig gid mismo nimo. Okay. So sa pag kining bang sa imong kabatan-on doon na may mga pagsulay no, isip
labi na pag-eskwela nimo, na may mga hagit, unsa may mga hagit and nga matawag nato dunay makatunan sa labi na sa mga musulod sa pagkapari, musulod diya seminar. Sa seminaryo, diya pag-imbitar na sa mga seminarista nako nga mosulod sa seminaryo, gikumbinsi gud ko nila nga nindot kayang seminaryo, no, nindot kayang seminaryo. Unya, diha sa pagkanindot dili tungod kay puros kalipay, no, dili puros kalipay kun dili napay mga kasakit. So dili na malikayan mo man ang tinuod nga kinabuhi diha sa seminaryo ay kalipay, napoy mga kasakit na nga ang importante diha nga mulahutay ka, no. Mudawaton nimo ang unsa mga hagit diha sa seminaryo, sa formation, mahimo gyud kang masinugtanon kanunay. Diha sa pagkapasinugtanon, mulahutay gyud ka. Kasagaran sa ano ang kakabus, may muraog lisod, no, kay labi na ang balay ron pag sa pagtungha no ang kakabus no sa imo. Para sa ko sa ako nga formation, dili wala kay ko nalisdi tungod kay daghan mga tawo gyud mo tabang. Nya diya pre-theology program na ako wala nga libre naman ko diya sa seminaryo diya sa pre-theology 2 ka tuig dito sa Dipolog. So libre gyud ko. Una nga na kuan jud ko nadasig jud ko kay gigastuan jud ko sa diocese. Ingon man diya sa SMT libre pod niya. Napay mga daghang makay mutabang dili gyud maglisod. So gitabangan. Gitabangan gyud sa Archdiocese. sa diocese. Okay, siguro ang imong ipaabot na lamang mensahe labi na sa tuwang Arsobispo no nga mo'y mohimo sa pag-ordinaryo mo isip diakono and sa mga katawhan nga gusto nimo pasalamatan. Sa tanan no, sa tanan nga nahimong kabahin sa ako nga kinabuhi. Una na gyud ako pasalamatan si Archbishop gyud no. Kanunay gyud siyang nagiya kanako nya isalig gyud sa nako nga ako maordinahan sa pagka-diakonyo o uban pod sa mga rekomendasyon sa mga kaparian. Wala nga mapasalamaton ako ug malipayon jud kaayo ko nining mao nga higayon, nining mao nga takna or nining mao nga kahigayonan nga ako ordinahan. Wala nga alang pod sa mga tao mapasalamaton usab ako kanila diya sa ilang matunayon nga pag-ampo, pagsuporta kanako. Amo gina ako nga akong ipaabot nganha sa katawhan. Padayon gihapon mo sa pag-ampo kanako ining mao nga ordinasyon dili matapos ang formasyon kundi padayon ang pag-umol sa akong kagalingon, padayon nako ang pagtubag sa tawag sa Ginoo. So karon alas 9 no. Sa buntag pagdapit nimo sa tanan no gumuot mo saksi labi na ang mga batan-on no nindot mo kaini nga higayon no nga dili sa tanggob ipahigay. Alang sa mga kabatan-onan ilabi na kadtong mo graduate no sa senior high o mo graduate sa kolehiyo. Nagdapit ro kaninyo nga mo saksi ining mao nga kahigayonan sa ordinasyon sa pagka-diakono kay basin diay sa inyo nga pagsaksi niini madasig kamo sa pagsulod sa seminaryo no diya sa pagkapari. So unang kaugmang karon nga higayon na alas 9 ani kamo idapit kamo nako nga mosaksi ning mao nga grasya sa ordinasyon. Tunagauban si seminarista kini James Poyot no mabot nga diakono dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Alas 9 sa buntag no karong adlaw ang Oktubre 18. Alas 9 dinhi sa parokya sa Tanggo Parokya ni San Miguel Arcangel. Pinagi sa itong Arsobispo sa lokal na simbahan sa Ozamis. Thank you, Reverendo kini James Poyot. Salamat kay si Manuel.